Pangutana gikan kang Madam Yali. Lisang puntaan no. Panulay ni nga pangutana, no? Okay, sige, ato ning arangkadahan. Ma'am Eli, na ako'y pangutana. Ang tiyan kung pirming ipiton, mugamay man, di ba? Ang lagay ba, kung pirming ipiton, mugamay pud ba? Na, mugamay na, day. Tinuod yun na. Believe me. Mugamay nang lagay, day. Samot nagkanang lagay, sige, hugamit og ana-ana. Mahilis biya ng tumoy ana, day. Labi ka ng iyang kanang pares, iyang asawa, pwede mo muscle control, ayuhog ipit, na day. Malusno biyang lagay ana, day. Madugay ana, day. Mamura na lang nagtutpick. Na, ayaw yun magpasagad. Uog yun mo na likayig yun ng mga butangan na. Kay tanton yung ana-ana, magkadugay, matingal lang kami kung ka nga, ano nagkagamay maning sa akong bana. Unsa may nakaingon ani? Kinsa may laing nitosop ani? Kinsa may laang gisudlan ani nga bangag nga? Niluy-luy nam. Nagkanipis naman. Murag ugat naman lamay makita. Wa na may unod-unod og cartilage. Tanawa ng lollipop. Oh, imagine na rin ninyo ng lollipop. Sige hog tosop ng lollipop. Hantod madugay tanawa. Di ba mo gamay? Maura pod na. Kanang mga lagay sa inyo mga pares kung sige nang tupsan diha, mo gamay pod na. Munang hinay-hinayan ninyong ipit, ha? Hinay-hinayan ninyong ipit ng lagay sa inyo mga banag kay masig mo abot niya ang panahon, tantong ipit-ipit ninyo, paglamtaw ninyo, wa na ilagay inyo mga bana, bilahan na, nahimong bilahan. Magdampa na lang mong duha mga day. Wala akong tubag sa imo pangutana, day. Posible yun na nga mo gamay kung pirmi nimong ipit-ipiton. So, likayig yun na. The best example, ana, kanang magtusop ka og lollipop. Madugay nimong tinusop, mugamay yun na, day. Kabahan ka na, kuyawan. Very basic question and very simple answer. Like, tan ako inyo mga fallopian tube.